mulapas sa pulo katarlit kana siguro gyud dili gyud marinyo. Nay uban malit moabot og 20, 30 kalit nabatasan na gyud dili na tingali gusto og trabaho. Tagaan nato kahigayonan ng uban ug tingali usab dili na mag-hire og dugang GO kay atong i-streamline ang atong pondo nga makadaginot kita sa pondo sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan. Apan unta gitagaan nato kay gayonan nga makig-uban sa pagtrabaho o pagserbisyo sa katawan apan wala na nila tagai og bili ang maong kahigayonan nga atong gihatag. Busa mangayo kog pagsabot og pasaylo kun ugaling na ay dili marinyo. Masuko mangyod sa ako pero dawaton ko na unsaon taman inana mangyod ang tugbang sa pagdisiplina sa usa ka empleyado. Dawaton ko na pero hinaot masabtan ko ninyo para sa paghatag og kaangayan sa uban nga nagtarong og trabaho. Inani gina ang tugbang apan lagi saylo ako, gipasaylo na mo po nako mo ang nasuko sa ako, ang nahiubos sa ako. So, aron maklaro mga department managers,